Ang today's video guys, mga untag saging. Charot. Dito, good morning. Ayan, guwapa nga saging nga liwat sa nagtanom. Liwat sa nagtanom guys, magsaging-saging usa ta karon. Ah, isnak sa taga-bukid nga mura daw og bunot agungal nga napadpad sa syudad sa Ormoc. Sus Ginoo ko. Galing lang sa 19 years kapin sa Ormoc nga napadpad, di ana pugkos dumagiti sa Negros napadpad. Nindot lang ang akong pagkapadpad diri kay Luis Ginoo kay wala na ko nangabang og balay sa Ormoc. 19 ka tuig kapin kay nang school lang akong mga anak from kinder, elementary and high school. Nangabang ramig balay sa Ormoc apartment. Sige balhin-balhin abot og una sa Kugon, dayon Lupisayna, dayon sa Linaw, and then sa Malbasag. Mo na ang akong istorya din haang dapita sa Ormoc 19 years kapin. Onya, nabalhin mi diri sa Nubagiti, nangabang na sad mi dinha sa Daro dapit for 3 years kapin. Hangtod nga nag-anam-anam og mga nakapalit mig balay, nagdoble-doble na ang balay, hantod nga nakapamalit og yuta, naka-invest and anso-anso, hantod nga hingkanat ang balay sa Siquijor, nagkanat pa dong sa Bohol, nagkanat pa dong sa Cebu. Nya, ang ako in town diha sa Ormoc nga kuan na invest is yuta ra gyud in town. Na ako dihay 7 ka titulo sa city sa Ormoc. Unya nay usa sa Bilyaba. Nya napog ko'y balay dapit sa matag-og. Karon balik nga walay nagpuyo. Akong pag-umangkon ang nagpuyo for 2 years. Ang akong pag-umangkon, so karon ta nabalik sila sa balay nila ni nanay. So hilom ang akong balay din ha. So ang akong balay diri sa Dumaguete, akong gipaabangan kay di ami diri karon sa probinsya na padpad, ang bunot, ang ilo ingon si madam. So madam, kumusta man tayo dyan? Kumusta ang mga palayan natin dyan? Okay pa ba tayo dyan? Okay pa ba tayo? Diara ang napadpad ang bunot nga ilo nga napadpad diri sa Dumaguete naman madam, wala na diha sa Ormoc dam. Pero nako yuta diha dam. Sige. So yun lang so mga unta diri daghan pang istorya sa akong kinabuhi diha sa Ormoc nga mga sa limuot alegre kay sa katanan. Pero ang masulti nako, God is so good. Dili lang kamo ang pinangga ni Lord, apil sad me. Okay? Nasa akong mga anak, be blessed po ni Lord. Love you guys. Bye-bye.